Usa ang patay, samtang 14 ang samdan, human na bangga ang gisakyang pickup truck sa Center Island sa Mabini, Davao de Oro, karong adlaw sa Pasko. Nakaalerto si John D. Esteban. Ang unta manipayong selebrasyon sa Pasko na himong masulubon alang sa mga biktima sa aksidente sa Tagnanan Highway sa Mabini, Davao de Oro. Nagkalat sa highway ni mga nadisgrasya kay nangalagpot. Human na bangga ang gisakyang pickup truck sa Center Island sa naasoyng lugar sa buntag adlaw sa Pasko. 15 tanan ang sakay sa sakyanan kinsa magbanay ra lakip driver napagyoy mga bata. Mga ligo ra unta sila sa dagat sa Davao Oriental. Coming from Mako going to Davao Oriental, nawala ng control yung driver, pinangga niya yung Center Island. Tumilapag lahat ng tao doon sa may likod niya. Patay diha-diha dayon ang usa ka babae human na bunal sa simento. Samtang ginatambalan pa ang ubang naangol. Pag nasa highway talaga is maintain lang yung speed. Yun kasi is talagang sa initial pa lang tingin natin lakas nung patakbo niya eh. And then yung sa mga pick-up, remind lang natin yung na yung ang likod natin is hindi yan intended ng tao na sasakyan, cargo lang dapat. Parayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Ginasuta pa sa kapulisan kung pasaka ba o kaso ang mga biktima sa driver nga banay rapod nila. Ugaling mo kaso, mag-atubang kini og kasong reckless imprudence resulting to damage to property, homicide ug multiple serious physical injury. Ako si John D. Esteban, 1 Mindanao.